dili man kaayo bright, dili pod pinakadato, apan somehow siya gihapon ang adunay impluwensya. Samtang adunay uban nga kugihan, matinod-anon, ug maayo og intensyon, apan pirmi silang ma-overlook. Ngano man ni? Sumala sa libro nga The 48 Laws of Power ni Robert Greene, ang kalibutan dili kanunay patas. Ug kung gusto nimo masabtan nganong adunay mga tawo nga dali makaangat, kinahanglan nimong masabtan kung giunsa paglihok ang gahom. Ang maong libro dili nagtudlo unsaon pagpangdaot sa uban. Hinuon, nagtudlo kini unsaon pag-ila sa mga estratehiya nga gigamit sa mga tawo sulod sa daghang siglo aron makakuha og impluwensya og kontrol. Kung masabtan nimo kini, mas dali nimong malikayan nga magamit o mamanipula sa uban. Lesson 1. Ang mga tawo dili tanan logical. Usa sa pinakadakong sayop sa kadaghanan mao ang pagtuo nga ang tanan nga desisyon gihimo base sa logic. Apan ang tinuod lang kasagaran sa mga tawo maimpluwensyahan sa emosyon. Usahay mas importante ang unsay gibati sa tawo kaysa unsay tinuod. Mao nga kung gusto ka nga makadani og suporta, dili igo nga sakto ka. Kinahanglan usab nga masabtan nimo ang emosyon sa imong kastorya. Lesson 2. Ang reputasyon maoy imong armor. Huna-huna ang adunay duha ka tawo. Ang una, nailhan nga kasaligan. Ang ikaduha, nailhan nga bakakon. Kung pareho silang mosulti og usa ka butang, kinsa kaha ang tuuhan? Natural ang adunay maayong reputasyon. Mao nga ang imong ngalan usa ka asset nga mas bililhon pa usahay kaysa kwarta. Pagbantay sa imong reputasyon kay once madaot kini, dugay kaayo maayo pag-usab. Lesson 3. Dili tanang tawo imong higala. Usa sa kontrobersyal nga leksyon sa libro mao nga dili tanan nga nagpakita og kaayo adunay maayong intensyon. Adunay mga tawo nga motabang aron adunay makuha. Adunay mga tawo nga mosuporta aron mahimong paborito. Dili kini pasabot nga kinahanglan kang mahimong paranoid, apan kinahanglan nga magmatngon ka og dili dayon mosalig sa tanan. Lesson 4. Ang kusog sa pagkalma. Kung masuko ka, kasagaran mawala imong kontrol. Apan ang tawo nga kalmado, bisan sa lisod nga sitwasyon, adunay dakong bintaha. Siya makahunahuna og klaro, siya dili dali ma-manipulate, ug siya kasagaran maoy modaog sa dugay nga panahon. Mao nga usahay ang pinakakusgan nga reaksyon, mao ang dili pag-react dayon. Lesson 5. Paghimo og bili sa imong kaugalingon. Kung gusto nimo nga respetohon ka sa mga tawo, kinahanglan adunay bili ang imong madala. Pagkat-on og bag-ong skill, pagpalambo sa imong trabaho, paghatag og solusyon sa mga problema. Kung adunay bili ang imong kontribusyon, dili kinahanglan nga mangayo ka og respeto. Ang respeto mismo ang moduol nimo. Ang pinakadakong mensahe sa libro. Sa katapusan, ang libro dili lang bahin sa gahom ibabaw sa uban. Mas importante ang gahom ibabaw sa imong kaugalingon. Kung makontrol nimo ang imong emosyon, kung makontrol nimo ang imong mga desisyon, kung dili ka dali madala sa kasuko, kahadlok o pagpanghambog, anaa na nimo ang pundasyon sa tinuod nga gahom. Ang leksyon sa The 48 Laws of Power simple ra. Sabta ang kinaiya sa mga tao. Bantayi ang imong reputasyon.
ayaw pagpakontrol sa emosyon, og padayon paghimo sa imong kaugalingon nga mas bililhon kada adlaw. Kaysa kadugayan, dili ang pinakakusog ang modaog. Kasagaran, ang modaog mao ang pinakamaalamon nga nakasabot sa paglihok sa kalibutan. Kung ganahan ka og dugang nga Cebuano summaries sa mga libro bahin sa kalampusan, negosyo o self-improvement, subscribe ug tan-awa ang sunod nato nga video. Salamat sa pagpaminaw. Hantod sa sunod.